Sa pikas bahin lisod kaayo ang kahimtang sa mga motorista dinhi sa dakbayan sa Jansan tungod sa kalit nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Matud ni Balong Valiente usa ka regular nga motorista na aksyon nagyud siya sa iyang kabalaka kay dili na motakdo ang iyang naka-budget nga kwarta para sa gasolina sa usa ka adlaw. Sumala niya kaniadto nga 200 pesos nga gasolina maka-sustain sa duha ka adlaw nga biyahe. Apan karon ang parehas nga kantidad igo ra alang sa usa ka adlaw. Dugang paniini nga bisan lisod wala nay lain mabuhat kun dili dawaton ang kahimtang ug mag-adjust sa bag-ong presyo sa petrolyo. Ang sitwasyon nagpakita sa direkta nga epekto sa global nga tensyon ilabi na sa Middle East, sa lokal nga ekonomiya ug sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa ordinaryong tawo. Sa pagkakaroon padayon gihapon ang pagpamatikod sa presyo sa petrolyo ug sa epekto niini sa mga motorista ug negosyo sa dakbayan, samtang nag-awhag ang mga eksperto sa publiko nga magplano ug mag-budget sa maong sitwasyon. 200 ginaadlaw na ako pero pagka buntag napay sobra pero karon nga tubil na ako sa 200. Isa lang jud nakaadlaw ultili na wala na siya mabili pagkaugma. O dati kay murag 56 ra man ata dati. Karon dako jud. So wala ba gid tay mabuhat ana ma'am kung maula gid lang proseso. Kita sabay-sabay na lang jud. Sa palagan na yung sound. Wala na lang. Sabay-sabay lang ta kay bisig unsa wala magyapon tay mabuhatan eh. Si Balong Valiente usa ka motorista.